paghigugma ay kamo. Mga paagi sa paghigugma sa uban. Ang ikaduhang dakong suliran nga gisgutan mao ang unsaon sa pagtuman sa sugo ni Kristo sa paghigugma. Unsa ang mga sumbanan og paagi nga kita mahigugma sa uban sama sa paghigugma ni Kristo kanato. Usa ka butang ang tin-aw. Ang gugma kinahanglan ipakita sa buhat dili lamang sa pulong. Ako mangutana kaninyo, unsa man paglahutay sa gugma sa Dios diha sa usa ka tawo nga adunahan apan gitak-upan ang iyang kasing-kasing siyang igsuon nga nanginahanglan. Mga anak, maghigugmaay kita sa buhat og sa kamaturan og dili lamang kutob sa paghisgot nini. 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 17 hangtod 18. Ang batasan sa Kristohanong katarong nagpadayag og duha ka dagkong paagi sa pagbansay sa gugma alang sa isikataw. Ang una mao ang batasan sa mabuhat sa kaluoy, lawasnon og kalagnon, og ang ikaduha mao ang naandang pagtuki sa mga mithi kong bertod sa katarong. Mupatigbabaw gayud kita sa atong personal nga pagkausa isip mga espiritu nga may lawas. Mao nga ang duha ka mga buhat sa kaluoy, lawasnon og espirituhanon murag taphaw lamang. Kining duha ka buhat sa kaluoy tinuod mo tandog man gyud sa tibok tao lawas ug kalag. Apan aduna pagihapoy kapuslanan nga padayunon ang naandang hanay kay kini makahatag kanatog nagkalinlaing paagi ug hanas aron mahimong epektibo ang pagtubag sa mga panginahanglan sa uban. Ang libi pagyong mahinungdanon mao ang pagladlad sa mga buhat sa kaluoy ngadto sa lapad nga natad sa katilingban og politika alang sa pag-alagad sa uban. Kinitataw kaayo sa atong kahimtang sa Pilipinas din ang kaangayan ug ang atong pag-ila sa mga kabus nahimong pagya sa pagtubag sa tinuuray nga panginahanglan sa daghang mga Pilipino. Diya sa atong mga buhat sa kaluoy isip mga Kristiyano nining mas halapad nga natad, tingali mulatas pa kita gani ngadto sa unahan sa katilingbanong kaangayan. Kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingna, kami mga sulugoon lamang nga walay hinungdan, igo lang kaming nagbuhat sa angay namong buhaton. Lucas kapitulo 17 bersikulo 10. Ang mga buhat sa kaluoy makutlugikan sa saysay ni San Mateo mahitungod sa katapusang hukom. Mateo kapitulo 25 bersikulo 35 og bersikulo 42. Sagad mao kini ang hanay, pagpakaon sa mga gigutom, pagpainom sa mga giuhaw, pagbisti sa mga walay sapot, paghatag kapasilungan sa mga walay kapuy-an, pagduaw sa mga binilanggo, pagduaw sa mga masakiton, og paglubong sa mga patay. Gikan sa kahalangdon sa lawas, sanglit puloy-anan sa Espiritu Santo. 1 Corinto kapitulo 34 bersikulo 16. Ang tinubdan sa mga buhat sa kaluoy dili ang maayo natong tinguha ni kusog kundi ang grasya sa Dios. Ang Dios bahandianon sa kaluoy tungod sa dakong gugma alang kanato, iya kitang gibuhi uban ni Kristo sa diha nga namatay kita sa sala. Tungod ining grasyaha kamo naluwas. Episo kapitulo 2 bersikulo 4 hangtod 5. Ang grasya sa kaluoy mismo, dobling pagkaom kanatong tanan, nagpadayag sa atong pagkamakasasala o sa ato usab nga panginahanglan sa pagkaayo o pagkaluwas. Ang ikinahanglan nga pagpalambo ni ini mga lawastong buhat sa kaluoy, karong panahuna, diya sa natad sa katilingban o politika, da nang gilatid sa mga propita sa daang tugon. Mao kini ang pagpuasa nga akong gipangayo, tangtangon ang mga gapos sa pagpanglupig, badbaron ang higot sa yugo, lingkawason ang mga gidaog-daog, balion ang tanang mga yugo, pambiton sa imong pan ang mga gigutom, pasilungan ang mga walay kapuy-an, bistihan sa mga hubo, ug ayaw italikod ang imong kaugalingon. Isaya kapitulo 58 bersikulo 6 hangtod 8. Kining litanya sa mga mahigugmaong buhat sa kaluoy mo'y kahibulungang tubag karon sa mga panginahanglan sa daghang mga kabus o gihikawang mga Pilipino.
bisan pa sa mga maayong tinguha o paningkamot sa simbahan o kagamhanan. Kini nagnawong kanato sa pagtan-aw sa makuyaw nga kamatuoran nga bisan pa sa ikumunikanhong kalambuan o nagtubo nga mga industriya, misamot hinuon kadaghan ang mga Pilipino nga walay balay. Masakiton og nag-anto sa kagutom diha sa mga kalungsuran og lalawigan o naglibod suroy sa kadalanan o sa mga squatter areas sa madakbayang malampuon. Mao nga ang pisipito malambuon sa madakbayang malambuon. Mao nga ang pisipito nangusog siyang panawagan ngadto sa matag Pilipinong Katoliko sa pagbag-o sa katalingbanong kausaban diha sa pagsunod kang Hesus sa misyon. Ang mga espirituhanong buhat sa kaluoy, mao kini sila pagtudlo sa mga way kahibalo, pagbadlong sa makasasala, pagtambag sa nagduha-duha, paghupay sa mga naguol, pagpailob sa mga sayop sa uban, pagpasaylo sa tanang mga pagdagmal o pagampo alang sa mabuhi o mga minatay. Ang tinubdan sa kasulatan bahin ni inim nga buhata nagkalinlain. Kadto mga buhat nga may pagtudlo o pagbadlong, gipasika dili lamang sa mapagtulunan ni Kristo sa inigsuon nga pagbadlong. Mateo Kapitulo 18, versikulo 15 hangtod 18. Ang dakong tinubdan anaa sa mga tambag sa mga epistola sa bag-ong tugon. Una, mga igsuon, kung ang usa kaninyo makasala, kamo nagpuyo sa espiritu, hinaya pagbadlong siya. Galatia Kapitulo 6, versikulo 1. Ikaduha, himua ang mga bahandiadong pulong ni Kristo, magpuyo diha kaninyo, sa nahingpit nga kinaadman, pagtudloay o paghimangnuay kamo. Kulusa Kapitulo 3, versikulo 16. Tudlui ang mga nalibog. Judas, versikulo 23. Ikatulo, ang hulagway sa pagtambag o paghupay makita sa Isaya. Sama sa inahan nga naghupay siyang anak nga lalaki, ako sab muhupay kaninyo. Isaya Kapitulo 66, versikulo 13. Ang kalipay gisaan ni Kristo sa iyang mga apostol sa hapit na maabot ang iyang pagpasakit. Apan magkita rata pag-usab ug ang inyong mga kasing-kasing malipay sa kalipay nga walay makakuha nini gikan kaninyo. Juan Kapitulo 16, versikulo 22. Ang pagtabang sa uban pinaagi sa pagpailob sa mga kadaot mo'y gipasabot ni San Pedro sa iyang pagsulat. Kung ang usa ka tawo mag-anto sa inhustisya o magpailob sa mga kalisdanan, pinagi siyang pagpakabana sa presensya sa Diyos. Kinibuhat sa grasya diha kaniya. Kung ikaw makasala o mabunalan, unsa may merito nga maangko nimo. Apan kung nag-antos ka tungod kay nagbuhat og matarong, kinidawaton sa mga mata sa Diyos. Tungod niini, ikaw gitawag sanglit si Kristo nag-antos alang kanimo sa samang paagi og naghatag kanimong panig-inan aron mosunod ikaw sa iyang mga tunob. 1 Pedro Kapitulo 2, versikulo 19 hangtod 21. Si San Pablo mitambag, pagtambayayong kamo, pagdala sa karga sa ingon ni ana, matuman ninyo ang sugo ni Kristo. Galatia Kapitulo 6, versikulo 2. May tungod sa pagpasaylo, ang mga ibanghilyo nagbalik-balik sa pagtulunan ni Kristo. Lakip siyang pahimangno kang Pedro sa pagpasaylo kapituan-kapito. Mateo Kapitulo 18, versikulo 22. Apan ang pagpasaylo labing makita diya sa hugpong sa mga hiyas. Tungod kay kamo mga pinili sa Dios, balaan og pinangga, pagsulob kamo sa pagkamanggiluyon, manggihatagon, pagpaubos, kalumo og pailob. Pag-unungay kamo sa usag-usa, pagpasayloay sa mga mulo batok sa usag-usa, pagpasaylo sanglit nga ang Ginoo nagpasaylo kaninyo. Kulusa Kapitulo 3, versikulo 12. Sa katapusan, gitambagan kita sa pag-ampo kanunay og matinagdanon alang sa tanan. Episo Kapitulo 6, versikulo 18. Og biyai ang tanang kabalaka gikan sa inyong hunahuna. Ipadayag ang inyong mga kinahanglan sa Dios sa bisan unsang matang sa pag-ampo og pangalipo uban sa bug-os nga pagpasalamat. Pilipos Kapitulo 4, versikulo 6. Ang labing sibo sa atong panahon nga paagi sa paghigugma sa uban mao ang pagpunting sa Kristohanong mga hiyas, virtues. Sa naandan ang mga mithi sa kinaiyahan,
labi na ang upat nga gitawag og sambayanang mga hiyas, cardinal virtues, tukmang paglihok, prudence, kaangayan, justice, kaisog, fortitude, og pagpugong, temperance. Giila nga lahi sa mga hiyas nga gipatuhop sa Espiritu Santo, ilabi na sa pagtuo, paglaom o paghigugma. Lakip usab ang mga hiyas sa katarong, moral virtues. Ang panglantaw karon nga tinibuok, holistic approach, nagpahimug-at nga ang Dios mamugnaon nagpaluyo sa mga hiyas sa kinaiyahan. Og sa samang higayon, nag-isa kanila ibabaw sa kinaiyahan, pinaagi sa grasya. Kining tinibuok nga pagtuki, nagtisok usab sa kinauyukang kahiusa sa gugma sa Dios o sa gugma sa isikatawo. Sanglit nagpakita kini nga ang Espiritu sa Dios nagalihok kanunay diha og pinaagi sa tuntawhanong kinaiyahan, paghigugma suban og sa gigasang gugma sa Dios nga gibansay nato diha sa gawas ng kalimbigitan sa katarong sa sagusa. Ang hiya sa pagpuyog maayong kinabuhi nagpasabot sa bisan unsang naumbol nga katakos sa unahuna o kabubuton sa pagbuhat og matarong. Sagad gipasabot kini sa pulong kaanad o kahanas, ang nakatunang kaanad sa usa ka panglihok, apan ang usa ka sumbanan sa pag-ila sa usa ka bertud nahulagway sa Ebanghelyo ni Jesus diha sa iyang pag-ayo sa babay nga gitalinugan. Si Jesus nakamatikod nga adunay gahom nga migawas gikan kaniya. Marcos Kapitulo 5 versikulo 30. Ang hiyas di ay adunay kusog o gahom. Diha sa Kristohanong kinabuhi, ang hiyas nalambigit gayud sa lihok sa Espiritu Santo dinhi kanato, lakip sa iyang mga gasa og mga bunga. Ang gahom karong panahona mo'y giisip nga labing kaduha-duha ang kamaturan. Una, tun kay daghan kinignaong, malupigon, mapahimuslanon, makigindigay, makabaskog o makatibuok. Ikaduha, tungod kay ang gahom mahimong gamiton sa daghang paagi, usahay usa kaya ng pagdani, usahay mo aging personal nga kaakuhan, makadaghan, mapugsanon. Ang uban manalipod sa gahom sa pag-ingon nga bisan gani ang mga kabus og maluyahon, aduna may gahom sama sa pakighiusa og pagkamatuhon. Apan ang pagya karon mao ang paghulagway kang Kristo nga walay gahom, kinsa mihubo siyang kagalingon, nagmatinumanon bisan hangtod sa kamatayon sa krus. Pilipos Kapitulo 2 versikulo 7 hangtod 8. Apan ang mismong pagdayeg sa pagkawalay gahom mahimo usab nga nagpahiping paagi sa paglimbong og panglupig. Sa pagkatinuod, kitang tanan nagkinahanglag gahom aron mabuhi og makalihok isip mga persona diha sa katilingban. Ang gahom mao'y naghatag katakos o kahimuan sa paglihok o pagdawat. Ang paglihok nagpaila sa atong kinaiya isip magbubuhat. Ang pagdawat nagpaila kanato isip matinagdanon, makamaong maminaw, nagbantay, naghulat, nagtanaw, naghanduraw og namalandong. Kaniadto kining pagkamatinagdanon wala kaayo hataging pagtagad. Apang karon giisip na kining kabahin sa pagpalambo sa atong kinabuhing matarong, usa ka katakos nga gikinahanglan nato aron makahigugma kita sa uban sibo sa tukmang pagkasayod sa ilang tinuod nga pagkamao. Ang manghiyas giisip karon nga usa ka tino, personal nga panglantaw aron motubag sa matag hutong sa mga bili. Sa daghang mga paagi sa pagpalambo sa Kristohanong katarong diha sa mga hiyas, tulo ka butang ang nakita nga iya sa Pilipino. Ang una, mao ang pag-ayo ug pagbag-o sa manaandang mga mithi. Ang kaangayan, nakabatog bag-ong pagtagad, pinaagi sa mga pakigbisog sa tibuok kalibutan, batok sa mga panglupig, pagpahimulos og inhustisya nga nagkadaiya. Usa kadakong pahak sa pagtulunan sa simbahan, bahin sa katarong, sukad pa sa Vaticano II, mao ang iyang pagtagad sa kaangayan sa kalibutan. Ang Pisipito, nagpadayag sa kaangayan diya sa daghang matang sa pagtuki, isip kabayan sa buhat sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, isip pagsaksi kang Kristo, og sentro sa katalimbanong buhat og ekumenikanhong kalihukan sa tinuuhan. Isip ana sa taliwala sa gingharian,
og busa isip tumong sa kasakit sa kinabuhi og misyon sa mga apostol. Isip bunga nga mahitabo lamang tungod sa grasya, isip katilingbanong pagpakabana sa mga laiko. Karong panahona, ang makidiyos ng mga hiya sa pagtuo, paglaom o paghigugma, labawng nakita nga natibuok, uban sa kinabuhi sa grasya, dinalambigit ang espirituhanong kinabuhi sa mga Kristiyano, diha sa ilang mga buluhaton sa katarong. Ang hiya sa paglaom pananglit, gipalambo pinaagis sa mga hiya sa kaulahian, sa pagtukaw, kalinaw o kalipay. Ang ikaduhang pamaagis sa Kristohanong katarong, nagpunting kang Kristo, isip sentro siyang panglantaw, nagpalambo sa kinaiya og bertud, nga gipasika diha sa saysay sa maayong balita. Kining pamaagiha, nagpahayag sa talagsaong kamahinungdanon sa atong handurawan, aron madani og maagni kita sa pagbuhat og matarong, gawas pa ang panglantaw nga Kristiyano, usahay musukwahi sa atong yano og makaturunganong tawhanong panglantaw sa mga batasan ug bili. Pananglitan, walay tawhanong katungod sa kaangayan nga makita diha sa krus ni Jesus. Walay kalipay diha sa yanong pagdawat sa kasakit. Walay kapuslanan ang pagsalig sa Dios, kinsa dili nato makita ni masabot. Apan ang atong Kristohanong pagtuo nagtanyag sa saad nga kini mga butanga masinati nato dinhi sa kalibutan sa iyang pagkamao. Kung mosulod lamang kita sa kang Kristong pamaagi, apan kini mahimo lamang kung dili nato ipakisama ang Kristohanong misteryo sa usa ka butang nga atong makab-ot sa kaugalingon tang kusog. Ang ikatulong paagi, ang labing ginamit karong panahona, nagtutok diha sa tuyok sa kinabuhi sa tao. Din gipahigayon ang kalambuan sa kinabuhing matarong, uban sa kauswagan sa lawas o pagpalambo sa kinaiya sa tao diha sa katilingban. Bisan pa sa hulga sa psychologism, nga nagbutang sa makamatuuran sa katarong o sa espiritu o sa psikolohiya, kining pagiha makatabang og dako sa pagsabot sa mga lakang sa paghingkod sa pagtuo. Ang mga hiyas mahimong ayon og hugpungon sa daghang paagi nga makahatag og tinuod nga pagtan-aw unsaon nato isip nga Pilipinong Kristiyano, pagtubo si inanay ngadto sa labing buhong, labing tiunay nga kagawasan og pagsunod kang Kristo. Usa kahan ay nagsugo diha sa lintunganay sa pagsalig nga naglangkob sa mga hiya sa kasiguruan, sayong dawaton, kamatinud-anon, paglaom og kadasig og unya naghanay sa mga lakang sa pagpalambo pinaagi sa mga ang sa pagpaubos, pagdawat sa kaugalingon, pagkakasaligan o pag-angkog kaakuhan. Sa katapusan, kini mga hiyasa mamulak o makighigalaay, pagpakabana og lawom nga panlantaw. Ang kamahinungdanon ni ining nagkalinlaing pamaagi sa Kristohanong katarong, pinaagi sa mga hiyas, wala diha sa pagtanyag og hingpit, automatic nga sistema sa mga lagda o pamaagi, sa paghigugma sa uban. Hinunua ang ilang bili ana sa kamatuoran nga sila makatabang kanato pagduol sa makinahanglanon sa magugmaong pag-alagad matag adlaw. Sa tukmang pagsabot, sila nagtanyag og tinuon nga panglantaw nganha sa makuti nga mga lihok sa atong hunahuna, kabubuton, handurawan o kasing-kasing, ang tanan diha sa panagsangka sa grasya o sa sala, sumala sa hait nga paghulagway ni San Pablo. Ang tinguha sa pagbuhat og maayo, anaa, apan ang gahom wala diha. Kinsay makluwas kanako gikan ni ining luwasa nga gigamhan sa kamatayon, ang tanang pagdaig ngadto sa Dios pinaagi ni Kristo atong Ginoo. Roma Kapitulo 7 versikulo 18 hangtod 24. Ang kalimbigitan tali sa katarong nga gisigutan dinhi ining uluhana og sa mapagtulunan og pagsimba, malatid nato pinagis sa laing inila og sa atong panahon nga hanay. Kini naglangkob sa panaglambigit sa pila ka panukarang panghuna-huna nga Kristiyano, uban sa una, mga larawan sa Dios. Ikaduha, sa mga paghulagway sa kinabuhi nga nagpadayag sa mga kalihukang matarong. Kini gihan-ay sama nining mosunod, Kristohanong pagsabot, larawan sa Dios og panglantaw sa katarong.
Ubos sa Kristohanong pagsabot, mao kini ang mosunod: panukarang panginahanglan, pagpasalamat, paghinulsol, kaakuhan, katungdanan, tumong, katuyuan. Ubos sa larawan sa Dios, mao kini ang mosunod: magbubuhat, matinumanon, maatimanon, maghuhukom, sinugo og tig-abaga, katapusang padulngan. Ubos sa panglantaw sa katarong, mao kini ang mosunod: pagsalig, pangatarungan og kabubot-on na lig-on, pag-ila sa sayop og pag-usab sa kaugalingon, tulubagon, pagbuhat sumala sa espirituhanon og matarong nga tumong. Pangutana og tubag: nganong masayop man ang tao pagsabot sa gugma sa Dios o sa gugma sa isig katao? Masayop ang mga tao pagsabot sa relasyon tali sa gugma sa Dios o sa gugma sa tao kun una, sa ilang pagtuo ang pag-ampo og debosyon igo na bisag walay buhat sa pag-adlagad, o ang ikaduha, gatuo sila nga ang paghigugma sa Dios ana sa pagtabang sa isig katao og wala kinahanglana ang pag-ampo. Ikatulo, ibutang nila ang ilang gugma sa katao ibabaw sa gugma sa Dios. Ang tinuod nga Kristohanong gugma makasabot sa kamahinungdanon sa duha ka gugma alang sa usag-usa. Ikaapat, moangkon sila nga nahigugma sa Dios apan wala mahigugma sa isig katao, sila bakakon. Ikalima, musulay sila paghigugma sa isig katao nga walay paghigugma sa Dios. Gipakasama nila ang sinagop nga anak sa Dios nga usa ka butang sa kalibutan nga lumalabay lamang o walay pihong gipadulngan. Giunsa sa duha ka gugma paglambigit sa atong mahigugmaong mga buhat. Ang atong gugma sa Dios o sa isig katao gilambigit kay una, ang kining duha ka gugma nag-ambit sa maorang Dios nung gugma, ang Espiritu Santo. Ikaduha, diha sa atong pagigugma sa isig katao, atong gihigugma siya sanglit anaman ang Dios kaniya pinaagi sa nabanhong Kristo o sa Espiritu Santo. Ikatulo, sa atong paghigugma sa Dios atong gipukaw ang labing lawom nga hinungdan sa paghigugma sa atong isig katao kinsa gihigugma sa Dios o ang Dios anaa kanila. Unsa may gitudlo sa gugma nga gisugo ni Kristo kanato? Ang gugma nga gisugo ni Kristo nagpakita nga una, wala kini magsukad sa atong kaugalingong katakos ni sinugdanan sa mabinationg kaibog, kung dili usa kalihok sa kabubot-on sa pagbuhat og maayo ngadto sa uban. Kaduha, dili kini usad lamang sa daghang mga prinsipyo kun hinungdan sa pagbuhat, kun dili mao ang sentro og tinubdan sa tanang buluhaton. Ikatulo, mao'y paagi sa pagpadayag sa gugma sa Dios nga ana-anak kanato tungod sa grasya. Ikaapat, gitumong sa pagtukod o katilingban sa mga persona nga may tulubagon sa mahigugmaong pag-alagad. Og ang katapusan, naglangkob sa pagtawag ni Kristo kanato sa paghinulsol uban sa pagtanyag sa iyang Dios nung pasaylo. Giunsa nato isip Pilipinong Kristiyano pagtan-aw si Kristo nga tinubdan og lagda sa atong katarong. Sanglit lumad sa atong personal nga pakiglambigit, kitang mga Pilipinong Kristiyano nakakita kang Kristo nga tinubdan og lagda sa katarong diha sa una, panig-ingnan mismo ni Jesus, siyang pagsuroy sa naghimog maayong mga buhat. Ikaduha, mga panudlo ni Jesus, siyang kaugalingong sugo sa gugma. Ikatulo, timos nga pangandoy sa mga tinun-an nga may usa kang Jesus o pagsangyaw siyang maayong balita bisan sa pagtugyan sa ilang kinabuhi. Ikaapat, pagmugna sa mga nahiunang Kristohanong katilingban sa ngalan ni Jesus o sa Espiritu. Giunsa man ni ini mga butanga sa pagpabungag Kristohanong pagbago. Tulo ka butang mahinungdanon kaayo alang sa Kristohanong pagbago. Una, panig-ingnan o pagtulunan ni Jesus. Ikaduha, ang kaugalingong tingha sa bug-os o pakighiusa kang Kristo sa pagdala sa uban ngadto kaniya. Ikatulo, ang pagpasakop sa katilingban sa mga tinun-an ni Kristo ang simbahan. Unsa ang mga Kristohanong kamatuuran nga moagni kanato sa paghigugma sa uban? Ang atong isig katao
Una, gihimo sa larawan o kasamahan sa Dios. Ikaduha, gihigugma pag-ayo samhan sa ingon nga iyang gipadala. Ikatulo, ang iyang bugtong anak aron pagluwas kanila. Ikaapat, ang Espiritu Santo nagpuyo diha kanila aron pagbalaan kanila. Busa ang Santissima Trinidad nagpaambit siyang Dios ng gugma uban kanato aron matukod dinhi kanato ang paghigugma kanila. Unsaan nato paghigugma ang atong isikatawo? Ang gugma mapakita diha sa buhat ug ang naandang mga buhat alang sa isikatawo mao. Una, ang mga buhat sa lawas nung kaluoy. Pagpakaon, pagpainom, pagpabisti, paghatag og pasilungan, paglubong. Ikaduha, ang mga buhat sa espirituhanong kaluoy, pagtudlo, pagpahimangno, pagtambag, paghupay, pagpasaylo o pag-anto sa mga mapailubon. Ikatulo, ang sakbayan ng mga hiyas, tukmang paghukom, kaangayan, kaisog o pagpugong. Ang pamaagi sa atong panahon, nagpunting sa pag-amuma sa Kristohanong taras o hiyas, sumala siyang tuyok sa paglambo, ngadto sa tawhanong pagkahamtong.